Ngayong adlaw guys, so ingon na ni ka peaceful ang lugar diri sa akong paingnan no. Peaceful kaayo, hinlo kaayo ang atong tubig diri no. Dili lubog. O gani dagan sa mga bato. Oh. Inyong nakita ni nga lugar ano. Nga ang kanindot gyud sa lugar no, akong ipakita sa inyo. Kung unsa ka hinlo ang tubig diri nga dapita. No, na mao'y tubig na pwedeng inumon. Daghan kayo mga isda diring dapita, labi na sa isda nga ginaingon nga isda nga gazaw, dapingan o kasili. Ini nga subaa. Bisag unsa nga mga nakaklase-klase nga mga isda nga libre nimong makuha tungod nini nga suba. Grabe ang suba diri nga ka gani nga pagsupply sa mga sudan ba bisag ginagmayra nga makuha nimo. Grabe ka nindot diri aw. Kini ang akong lugar no. Peaceful kayo nga lugar. Grabe ka hinlo ang tubig. Pwede ka mo inom, pwede ka pud maligo. So salamat no sa paglantaw sa akong video.